ay tugutin ang kahapon ka na mapalis ng kasing-kasing. Nga naman, tay. Kayang dapat, dili mo ng taludugay. Kung sobra rin kuhaon, maabot ang panahon na wala na yung habilin. Kuhaan lang kung sa igo sa imong panginahanglan. Nasabtan ako, tay. Mas maayo ang igo kaysa sobra. Hoy! Nganong gamay na kaayo na inyong kuha? Sayang ang oportunidad! Maatanan na mahimo ninyo! Walay pulos ang igo-igura! Basta kami, mga kuwang daghan, maunay, importante! Ang kadagatang diri kagikhan ng isdang mapahimuslan. Ginamit atong kutan para kapuha og daghan. Haatanan nga makitaan sa ilang nga pwede mausgan. Kadagatan para sa mananagatan ng isda ang makawal. Dili na gusto ang dagat, kinahanglan respetuhon. Kung ato kinihubusuhon, kita rin mapituhan. Di man ni, gikan sa dagat ang atong panginabuhian. Kung mawala king tanan, asa pa man kita'y kadampan? Mga amigo, murag tinuod kayo ka na. Nasulongis ka kaya ka daw. Ang ina na kita ni para mas mabungahon ang atong pagpanagat. Ang panaghiusa, mao'y solusyon para sa kalambuan sa atong barangay o sa atong kadagatan. Tara, mga katata! Sige, sige! Allah